Bisan sa panayang pagsaka sa new COVID-19 cases sa Davao Region, anaa paghihapon sa low-risk classification ang reyon. Hinuna ngayon na ang DOH-11 ug dugang personahe alang sa mga facilities sa reyon. Ano report ni Argil Relator? Sa datos sa DOH-11 sa unang siyam ka adlaw karong bulan sa Enero, ana-ana sa 587 ang COVID-19 cases sa Davao Region. Tataw nga mas taas kini kung itandi sa 359 cases lang sa tibuok bulan sa Disyembre sa niaging tuig. Ang mga panagtapok ato sa Pasko ug New Year ang ginatudlo sa ahensya nga hinungdan sa pagsaka karon sa ihap sa mga kaso sa COVID-19 sa rehiyon. Ato nga doon nagyoy pag tinakdanay, no, in kaso man nga dunay usa or duha nga wala pa nahibalaan, no, kay usually kung nakita nato sa mga kaso asymptomatic or wala sila simptomas, so makatakod gihapon siya. Morning matakdan gihapon niya. Hinoon gikumpirma sa DOH-11 nga wala pay natalang kaso sa Omicron variant sa rehiyon. Gani ana pa kini sa low risk classification ug dili pa ipailawom sa alert level 3. Gikan sa 1,104 personnel sa niaging tuig nga maoy nakadeploy sa managlahing temporary treatment and monitoring facilities sa rehiyon, miubos kini sa 539 human miubos sab ang mga kaso sa rehiyon. Apan agig pagpangandam sa gilaumang surge, nangayo na og pondo ang DOH-11 ngadto sa National Office alang sa dugang personahe. Giawhag sab sa DOH ang mga ospital nga ablihan na balik ang ilang 30% bed capacity sa private hospitals ug 50% sa public hospitals aron mahimong COVID beds. Authorized bed capacity. So mo ni kini ang ato ang gipangandaman sa ato ang mga tagsa-tagsa ka mga hospital nga unta maka-preparar na pud sila sa ilang mga COVID beds in kaso man nga mudaghan ang ato ang cases sa COVID. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.